Ikso, nakasulay ba ka ani nga? Kung ikaw gani nga lagad, una yung makita sa tao nimo, hala, nagbut-buot yun na siya, burabag limpyo. No? Iksoon akong iklaro nimo ha. Nga kung ang usa ka tawo na nga lagad, dilibot sabton, nga limpyo na yun siya. Pero diya sa iyang pagpangalagad nga iyang gitubag ang tawag sa Ginoo. Iyang gipaningkamutan na siya usab mabago. Mo nang challenge yun nato no. Na kung kita gani magdala sa ngalan sa Ginoo, ato gyud pong ipakita sa katawhan nga nausab pud ta. No? Ako example na ko kung self. Nganong dili man ko maulaw, una nangay ko kusog sa Ginoo, ikaduha dili ko guilty nganuman ako mismo sa akong kaugalingon sayod ang Dios nga nagbag-o ko. Kumiingon mo mga sala perfect ang 10 Commandments, burag halos nalabag yun na ako tanan. Pero sa akong pagpaningkamot na mausab ug mabag-o ko, ipakita gyud nako sa Dios ug sa tao nga nausab gyud ko dili lang sa pulong, apil usab sa buhat. Gipaningkamutan gyud nako pag-usab ang mga dili angayan, ilabi na ang mga maot nga batasan nga dili makaadtog langit. Unang ikaw, dili ta guilty. Kay kung unsa man atong gipamulong, atong gipuy-an, mahimo lang tang guilty sa atong kaugalingon kung ikaw mismong magwali, wala pud nimo puy-i ang imong ginahimo. Nganuman masupo man ta sa tao, kung magtambag ka, inon din kag ikaw utro man pud ka. So anaon din ka. Mas maayo gyud to nga wala ikasaway ang tao nimo aron kung ikaw magtambag, mahimo kang epektibong magtambag sa katawhan. Pareha ra gud na ana, huy dapat ang babae mag-dress gyud, sala daw na siya, bawal na. Unya ikaw nagtudlo, utro pud ka. So ana nga bahin, dili gyud tatuan igsuon. So kung ibutang pod nato nga nangalagad ka, gihimo na gyud nimo ang tanan, ug sa imong pagpangalagad, gibaby-ay ka, gisaway ka, gisakit ka, cheer up gihapon. Nagpasabot lang na nga diin gipakita sa Ginoo nga iya jud kang pinili. Kay ngano man nihatag na magkadaot ang yawa sa imong kinabuhi. Laktod nga pagkasulti, naa kay nahimo nga supak sa yawa, mao nang iya kang pasakitan, mo na gitawag og pagsulay. Mo nang kung maabot na ni ana, gara ka. Buhat pagyapon nga malipay ang Ginoo, tanaawon nato kinsalay maluya. Pinaagi ni ana imong ibutang sa imong nahuna nga ang kasakit dunay kinutuban, dili na habang buhay. Na ang Ginoo gahom sa Ginoo magpaluyo sa imong kinabuhi ang puhunan, ang paglahutay lamang. God bless igsuon.